may imong gihimo dinhi. In other words, nag-unsa ka dinhi. Unsa may imong tubo nganong niya ka man dinhi. That was a good question to the discouraged champion. He was champion, but he was so discouraged. Meaning to say, your victory of yesterday is not guarantee that you will never fail. Ang imong kadaugan kagahapon dili garantiya na dili ka mapakyas. Ang imong gihimo nga kadaugan kagahapon dili na garantiya na magpabilin ka sa imong pagkamanasigon. Moabot ang panahon nga mubati kag kaluya. Apan ang imong kaluya dili na maoy katapusan. Ang imong kaluya nagpasabot lang nga tawhanon ka lang nga kung wala ang Dios walay mahimo sa imong kaugalingon. Pero whatever the situation, you cannot control of your tomorrow. Only God knows your tomorrow. Even you are proud enough today. It seems that you are a good person, but someday, somehow, ang imong kadasig bubati og kaluya. Ang imong kadasig karon dili na garantiya nga di ka maluya sunod adlaw. Kay daghanan nambong og mga youth camp, pag-abot sa simbahan, abot dinhi, pagsugod dinhi, purting dasiga, pag-uli. Naunsa ka man? Dili man na mao'y atong tumong. Atong gihimo ang atong gathering aron sa inyong pag-uli. Doon na kay balon nga kalipay. Doon na kay balon nga revival. Doon na kay balon nga kusog o kalipay sa pagpangalagad sa Ginoo. Mga batanon, mauna ni panahon nga atong tanawon, unsa kay may tabo sa akong ugma, wa ko kay balo sa akong ugma, apan ang akong